ang naa sa Efeso 2 kapitulo 5 Efeso kapitulo 2 bersikulo 5 paingon sa 10 mga igsoon. Apan sa dili pa hold lang una ang atong gimension nga verse, magampo na kita. O Dios amahan nga labing gamhanan, daghan kayong salamat Lord God sa imong paghatag kalampusan sa mga pagampo. Salamat sa imong pagduyog balang espiritu ug nining kagabion among gihangyo Lord God nga padayon ka magauban, magagiya, magahanay, magatabang Lord. Lord tabangi ang matag usa nga Lord ang focus namo Ginoo Lord mas salud gayud namo Lord ang mensahe nimo Lord nining kagabion Ginoo Lord ikaw magapalabas nini sa matag usa ka namo Ginoo wala kay labyan kanamo Lord ang tanan mapanlanginan Lord nining among pagpaminaw sa imong pulong Ginoo ikaw Lord among saligan nga magadumala sa matag usa ka namo sa among mga connection Lord sa online Lord unsa man ang mga problema unsa man ang mga kasika sa palibot tabang kami nga ang focus Lord maminaw sa imong mensahe nining kagabihan Ginoo ingon man ako Lord nga imong instrumento ikaw Lord sa ligan nga magadumala usab kanako Dalagon ko Dios sa ngalan ni Jesus amen o amen okay mga igsoon ang ang Efeso 2 verse 5 to 10 nagkanayon. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot ng mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kung dili grasya sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamo. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mo'y ang tuyo alang kanato. So mga igsoon kay sunod-sunod man ang atong pagmensahe dinhi sa Efeso 2 no? So atong review gamay no sa previous nga atong gimensahe no? Ang ato ning uluhan og gihaw-as sa Dios. Gihaw-as sa Dios gikan sa kaulipnan no kay patay spiritually makasasalang kinaiya kalibutanong kinabuhi na ulipon ni Satan no gihaw-as ta sa Dios gidala ngadto kauban si Kristo Jesus tungod na sayang dakong kaluoy gugma og dakong grasya so sumpay ra man siya nga verse og ato ning giuluhan og ang tumong sa Dios sa iyang pagluwas no atong mahulagway ni atong illustration no kung naay buhaton ang usa ka tawo no naa gid siya tumong no dili pwede nga moingon nga wala ra gud no ano gihimo nimo ni wala ra gud no ano imong ipa-eskwela imong anak kay aron makahawas sa kalisod no para dili nila maagian ang atong manaagian nga mga kalisdanan no anong giatiman man nimo imong mga buhion no aron puhon no mapuslan o magamit sa panginabuhian o maingon man usab ang mga tanom no ano ang giatiman man nato no sama ng atong mga buhaton aduna gid kana siya tumong no? Sama usab sa mga sindikato no ang mga sindikatong grupo nga na sila piyansahan hilig nila gitag action movie na sa Tagalog no? Kung naay lang piyansahan ng mga notorious kay nga piniriso imposible kay nga wa sila tumong o gikuan gipiyansahan na kani kuan kani nga tao no paggawas nimo gamiton kanila sa ilang kalakalan no sa ilang discard sa mga diskarte sa kalibutan no sama ng ilang mga daotan nga mga buhat gamiton nila no na sila tumong ngano nga ilang kang giluwas gikan sa imong pagkabilanggo no
So sa verse 5b, so makita na to verse 6, verse 7 na gibanhaw kita uban kang Kristo. So, verse 6 na po diya makita gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Ang verse 7 gibuhat kini sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus. Verse 10 gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus. So makita na to nga gikan ta sa kamatayon, gikan ta sa gikinahanglan nato si Kristo, gikinahanglan nato ang kaluwasan. Unang ang mga verse nga itong mga basa nga tungod ni sa kabubuton sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus, ang tanan grasya sa Dios. So ang tumong sa Dios sa iyang pagluwas, verse unang punto aron makauban ni Kristo sa langit pohon, no? Didto ta magkahiusa, no? Unang dili kay nato ikasubo kung matapos ang naim mamatay, no? Sa atong sakop sa pamilya, igsuon sa pagtuo kay pohon magkauban kita dito, no? Ang verse 6b ang giingon nga maghari uban kaniya. Pero sa English nga version kung tanawon nimo mga English, seated with Christ in heaven, no? Gipalingkod kita uban kang Kristo didto sa kalangitan, no? Sa dili paluwas na wala pa relasyon sa Dios, layo pa sa Dios, kontra pa sa Dios, no? Sa dihang luwas na naanay relasyon sa Dios. Nga naman kay ang may dawat ug misalig kang Kristo Jesus. Ihatagan sa Dios ug katungod nga mahimong anak sa Dios. Muna ang sa Juan 1:12, no? Sakop na sa pamilya sa Dios, kauban ng Dios, ang balang espiritu hangtod nga sa langit, makauban si Kristo Jesus, no? Bisan moagi man tag daghang kalisdanan ining kinabuhi ang atong walay katapusan kinabuhi uban ni Kristo, nagpabilin ka na nga sigurado og luwas tungod kay kita nahiusa kaniya sa iyang gamhanang kadaugan batok sa kamatayon sa sala o sa kaulaw mga Isus. No, naanay gipreparar ang Ginoong Isus para nato, no? Sa atong pagdawat kaniya ang saad ang magtuo makaangkon og kinabuhing dayon, no? Buhi pa ta na natay kasiguruhan lahos na, no? Lahos na ngadto sa iyang balay nga giandam ang giingon sa Juan 14 nga nagpreparar siya, nag-andam siya lawak alang kanimo kanako, no? Aron kung magtuan na sa didto kuhaon na rin taniya, no? Siya nagapreparar kay ingon niya kung dili pa kini tinuod, dili ko naangay kamo sultihan niini. Nga naman kay si Ginoong Hesus ang kamatuoran. O siya ang kamatuoran kung unsa iyang gisulti tinuod gina nga may tabo, no? So muna mga igsoon ang atong application ni ana ang tumong sa Dios sa iyang pagluwas aron kita makauban ni Kristo puhon sa langit, maglingkod ta uban kaniya na sa Bisaya nga atong gitun-an, maghari uban kaniya, na siya ang atong hari naa ta didto sa iyang duol, sa iyang dapat, no? Sa usa ka na kadako nga comfort, no? Unsa man ang atong kahimtang sitwasyon dinhi sa kalibutan, naatay lantawon sa unahan, na muna atong gilauman, no? Dayon ikaduha nga punto ang tumong sa Dios sa pagluwas aron ipasinati ang naghingaping grasya puhon gihapon, no? Kay sa verse 7b sa umabot ng mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya. Sa grasya, no? Nagsugod kita sa grasya, ang atong kaluwasan grasya, no? Titus 3:7 pinagi siyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong ipaabot, no? Sa salvation, natilawan na nato ang grasya ug sa pagpadayon sa pagkinabuhing kastuhanon, grasya gihapon na sa dihang nituo ta diha dayon nabanhaw ang atong patay nga espiritual, na kinabuhi, nabadbaran ta sa gapos sa pagkaulipon sa atong pagsunod-sunod sa tawhanong kinaiya sa kalabutanon ug kang Satan, no? Nag-ilis tag agalon, no? O pangulo nga mao si Kristo Jesus, mga igsoon. Wala tay gihimo, no? Nakadawat ta bisan dili ta ngayan, no? Nahimo tang kastuhanon pinaagi sa grasya sa Dios
dili gayud resulta sa bisan unsa natong paningkamot sa atong abilidad, unsa ka intelihente sa pagpili, no? O unsa nga dasig o kadaghan ang atong pagpangalagan, mga buhat sa pangalagan sa atong sa illustration, no? Kung dunay mohatag kanimo og gasa, moingon ka ba nga nindot kaayo ni, pila akong bayronon ani? Dili mga igsoon, ang angay nga tubag sa usa ka regalo mao nga pagpasalamat, no? Kasagaran sa mga gastuhanon human matagaan sa gasa sa kaluwasan mo mibahati gihapon nga kinahanglan magbuhat ko sa maayo, no? Obligado gihapon, no? Pamati gihapon nga obligado gihapon ko sa pagbuhat sa dalan aron makapadulong ko ngadto sa Dios, ngadto sa gingarian sa Dios, na? Sa una mga igsoon, ang atong obligation mga igsoon, bisan ang atong pagkadili angayan nga makasulod sa langit. Ato ng masinati og dili lang masinati kun dili makapuyo gid ta didto mga igsoon, no? Tungod kay ang atong kaluwasan ug bisan ang atong hugot nga pagtuo, gift gasa sa Dios, grasya sa Dios. Kinahanglan nga mo response ta uban ang pagpasalamat, pagdaig o kalipay sa gibuhat sa Dios. Amen mga igsoon. Dinhi palangdaan, grasya ang atong nasinatian og puhon naghingapin pagyud, no? Naghingapin pagyud ang atong madawat, no? Diha nabanhaw ta uban kang Kristo. Kung si Kristo dugay nang nabanhaw ug dugay nang nag-enjoy sa kadaugan sa ato mga igsoon, malab-as ka na mura puntag na sa time sa crucifixion ni Jesus Christ. Apil ta sa nagpasakit kaniya sa makasala pa kita, apan sa diyang mituo kita kaniya kauban dayon ta niya sa iyang pagbangon gikan sa lubnganan. So kaniya tula na gahom ang kalalas kamatayon alang kaniya ug mausab kanato kay nagsaad man ang Dios og eternal life, no? Sa ingon ni Apostol Pablo, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi dili si Kristo na nga niya kanako ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa kalingon alang kanako. Man mag-abot si Pablo ug si Ginoong Hesus, no? Sa crucifixion time, sa diyang pagdilan sa Jesus Christ, wala man sila nag-abot ni Pablo. So grasya ang tanan, walay makapagarbo, walay makapaningkamot, walay buhat, walay accomplishment, no? Walay makaingon nga pabor kaayo ang Dios nako, kay bless niya akong work, akong negosyo, pag-eskwela, no? Grasya ang atong kaluwasan, ang atong kabaguhan, grasya usab nga makasulod ta sa langit. Grasya nga makasinati tag nangingapin pagid didto nga grasya nga ipabati sa Dios kanato. Labaw napay labaw nga masinati didto sa langit, no? Bisan dili ta ngayan na didto sa langit na nahimo na ta ngayan, tanan tungod sa grasya sa Dios. Grasya bisan gani sa prayer ni Pablo, grasya gihapon ang mulihok, no? Ng mga katawhan sa Efeso, hingpit nilang mailan ang Dios, hingpit silang masayod sa dakong paglaom, na hingpit nilang masayran ang kadako sa gahom sa Dios nga naa sa matag usa nga nagpahiusag kang Kristo Jesus. So, nung may ison grasya nga masinati nato kining tanan tungod sa pagpakita sa mahal siyang kaayo diha kang Kristo Jesus. Sa verse 8, pagtuo grasya mag-uban, no? Hugot nga pagtuo sa gibuhat ni Kristo ug saligan siya nga Ginoo ug manluluwas, no? Sa ana ang mahimong resulta pagtuo, maglakip, magresulta sa paghinulsol, pag-ubi ug paghigugma sa Dios nga mainat. Sa una mga igsoon, ang kaluwasan nagsugod nagkinahanglan sa grasya, na modawat sa kaluoy nga gihatag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus by faith. Diha ang sala mapasaylo, mabanhaw spiritually, mahimong gawas nun gikan sa pagkaulipon sa sinful nature, no? Mahimo ng bag-ong binuhat ang daan mulabay na ang bag-o mo na moabot, no? Makadawat sa balang espiritu, no? So diha mahimong takos kahimut-an sa Dios
ang mga pagkinabuhi sa mga kanakan nga may pagtuo. Ayun mga igsoon, ang katulong at tumong sa Dios sa pagluwas aron magbuhat sa maayo. Naghiusa ta kitang mga kastahanon magbuhat sa maayo. Verse 10, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga moyang tuyo alang kanato, no? Ang kaluwasan balik ko nako nga dili nato mangkon pinagis no maayong mga buhat apan human nato tuhi dawata og saligi sa Ginoong Hesus bag-o na kitang binuhat. Kusang susunod ang kabaitan, no? Tinguha sa Dios nga ang pagkinabuhi sa mga kastahanon mailhan pinaagi sa mga maayong buhat, no? Mubalik sa original nga pagbuhat sa Dios sa tao sa origin sa creation nga nakaingon ang Dios, it was very good, no? Paghuman naghimo sa tao, no? Tungod ang mga igsoon ini pasalamat taning walay bayad nga gasa, no? Ang atong kasing-kasing dapat mo awas sa tinguha sa pagtabang o pag-alagad sa uban, no? Uban ang pagkabination gugma og kalumo. Kay kita naluwas dili lamang sa tungkulingong kayuhan kundi sa pag-alagad kang Kristo ug sa uban, no? Gani nag-andam na siya mga maayong buluhaton alang kanato, no? Ang atong pag-alagad kaniya ang 1 Peter 2:9, no? Klaro man kadiha nga kita piniling katawhan harianong pare balang nasod gipili sa Dios aron maiya aron magsangyaw sa mga kaibulungang buhat sa Dios gitawag gikan sa kangit-ngit ngadto sa katingalahang hayag sa una mga igsoon magbuhat kita sa maayo magsangyaw, no? Ang atong mga kinabuhi nga gikan sa naglagiting nga kainit at kangit-ngit, no? Gidala niya sa iyang katingalahang kahayag amazing nga mausab ang atong mga kinabuhi, na so ang Roma 12:1 busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato hangyon ko kamo sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios ing nga buhing halad balaan ug makapahimuot kaniya mo kini matuod ng pagsimba nga angay ninyong ihalad. So pinaka pure gyud, no? Pinaka humot kaayo sa Ginoo makapahimuot kaniya ang atong pagkinabuhi nga nagahimo sa may buhat resulta sa atong pagtuo sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus, no? Ang pinaka nindot kaayo nga pagsimba ang atong pagkinabuhi nga balaan, na pagkinabuhi nga buutan pagkinabuhi diha sa maayong buhat o giingon nga mo kanay matuod nga pagsimba magunsa man ang maayo kay imong dupa sa panahon sa pagsimba apan diha sa imong pagkinabuhi naay nakatago nga dili maayo nga pagkinabuhi nga imong gikinabuhi nga imo lang gipasagdan, na so muna mga igsoon ang resulta sa pagtuo nga buhi kang Kristo magresulta sa kaluwasan uban sa kusog ug tabang sa balang espiritu mapakita nato ang atong gugma atong pagpasalamat sa Dios sa iyang kaayo pinaagi kang Kristo Jesus. Ihalad nato ang atong kinabuhi tugyan, no? Kay kita naluwas sa grasya sa Dios sa iyang dakong kaluoy sa iyang dakong gugma, no? Ang Titus 2:14 gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadaotan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iaara gayud katawhan nga matilud-anon sa pagbuhat og maayo. Resulta gihapon mga igsoon, no? Magresulta pagbuhat og maayo ug mapuslanon alang sa mga tao, no? Ang Titus 3 ug tinuod kini gusto kong hatagan nimo talagsaong pagtagad kini mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios magmatngon paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo kini maayo ug mapuslanon sa mga tao, no? Wala mga igsoon ang atong good works gamiton sa Dios sa pagkabig sa uban. Pinaagi ni Jesus, no, nga mo atong good example sa gugma ug kaayo. So mao po na ang taga-Efeso giingon ni sila ni Apostol Pablo nga mga para ni sa mga matinumanon nga katawhan matinumanon ni Kristo na og ilang gipakita ang ilang gugma ngadto sa ilang mga kaigsuonan, ha?
nagkinabuhi nga may gugma sa pagtabang sa ilang mga kaigsuonan. So mahimong kahayag, no? Unsay kahayag sa unang panahon, lampara, no? Maghatag ng kahayag na mahisama unta kita mga igsuon sa mga yanong lampara nga makadan-ag diha sa espirituhanong kangitngit sa mga katawhan nga nakapalibot kanato mga igsuon. Sa muna ang sa Mateo, no, 14:16 nga mahimutang kahayag, mahimutang kahayag o ang resulta ni ana daghan ang magaday sa Dios nga Amahan nga namuhat sa atong matag kinabuhi mga igsoon, no? Sa madayag, no? Madayag sa palibot, no? Nga mangitngit, no? Dili nga moingon nga dugay na kog Kristohanon pero wa gyud nakabalo. Grabe gyud mo tipig sa pagkakristohanon, no? Napoy dugay ng Kristohanon pero mao ra gihapon, no? Misamot pa kang ilad na hinaon ng kinabuhi mo lang. Balik ko nako, experiment na ako ni ma-mention, no? Duha ang impact sa mensahe ni Kristo, no? Ang mudawat ug mutuman, mutuo sa kinasing-kasing mag-anam ang kabaguhan. Ang panang nakadungog nga wala kinabuhi, may samot na hinuon kangil-ad kangit-ngit ang iyang kinabuhi, ha? Sa muna mga igsoon, gikan sa ilang giilang nga Ginoo si Satan ug karon si Kristo Jesus na ang Ginoo, na muna sa atong challenge o application ni kagabion, daghan ang nangitag giya ug paglaom. Tabangan ta sila pinaagi sa pag-iwag sa dalan padulong ngadto sa Dios. Amen mga igsoon, dili lang tataman sa pagsulti pod kundi pakita sa buhat, pakita sa kinabuhi. Amen mga igsoon, nga nay mga panahon nga una nato pakanon mga gigutom nga physical sa mga tao tungod sila nang hinahanglan, no? Pakanon una nato sila, no? Ayha padayon nato pakanon ang ilang kalag, no? Pumutabang una kita pagpanghinlo sa lugar sa atong kasilinganan, no? Komunidad, no? Ayha padayon nato sila tabangan nga mahinluan ang ilang kinabuhi diya sala pinaagi sa pulong sa Dios, no? Sa dili nga diretso dayon, birahan dayon, no? Anya sa makasakit na. So muna makita nato mga igsoon nga gibuhat kita sa Dios aron magbuhat og maayo. Mo gid na iyang obra, no? Obra maestra niya. Siya ang mastermind sa atong kaluwasan, na he works powerfully and creatively in us, na gigamit kita niya nga iyang obra maestra nga aron maumol, no? Mugawas ang kinayahan ni Kristo sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Sa atong conclusion, no, naagid akong tumong ang Dios nganong nga ikaw, ako, siya, kitang tanan iyang giluwas. Ang matag usa kanato, naagid akong tumong ang Dios aron makauban niya ta sa langit puhon, aron ipasinati pagid niya ang naghingapin labihan nga grasya o aron sa kasamtangan magbuhat kitag maayo, mayong ehemplo dinhi sa kalibutan taliwala sa makasasala ng kalibutan, na gubot ng kalibutan, na apan ang tuyo sa Dios sa iyang pagluwas kanato nga magpabilin nga magbuhat kitag maayo nga mayang kahimutan kita nga iyang gihimong balaang katawan. So kana lang mga igsoon, dalay ko ng Dios sa iyang pulong nga atong nadungog karon, magampo ta. O Dios Amahan nga labing gamanan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Daghan kayong salamat Ginoo sa mga kamatuoran may tungod sa matag tumong sa Kristohanon Lord nga kami imong giluwas Ginoo. Lord, salamat Lord sa mga imong paghatag ug pagpasabot kanamo. Lord, salamat sa imong dakong kaluoy. Lord, kung wala ni mo buhata, asa na kami karon gipadpad sa among kinabuhi? Unsa na ka ang among pagkinabuhi karon? Lord, salamat sa imong dakong grasya
Salamat sa imong dakong gugma nga nagtabang nga mainsakto ang direksyon sa among kinabuhi nga kami mahimo nimong kahimutan ang among mga maayong buhat tungod sa among pagtuo kang Kristo Jesus. Salamat kay Ginoo, manalangin ka sa matag usa ng pulong nga among nadungog karon dili gayon makawang sa among pagkinabuhi sa matag adlaw. Tabangan nimo kami Lord uban ang imong balaang espiritu nga magapahinumdom kanamo nga kini among i-apply sa kahinagbo namo niining kinabuhi. Dalaygon ka Dios, himuha kami nga panalangin Lord sa among mga trabahoan, sa among pamilya o sa komunidad or sa bisan asa man kami nimo ipabot. Lord, himuha Ginoo nga ang among kinabuhi Lord magkadanag sa mga mangitngit nga kalibutan. Dalaygon ka Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.